Sus, Mariusep! Mauni ang imong pagkasauno na? Oh, good night. Paamin na di ay ko, nay. Oh, ginoo ko! Ay kung tawag nanay, ha? Kay buoto na unaon, lula naman ka na ko. Nanay po, oy. Unsay nanay, Edgardo? Unsay nanay? Gipadakuro ba ka sa tinaro nga paagi? Aron magsubay ka sa tulad ginalan. Apan nga na saag ka manining tiguwang? Gani? Pasensya na kaga, ha? Gipalitan pati kag mga vitamins, pampatay na si mga mata. Unya nay. patsyon kay lain nakitaan. Kini jud tiguwang nga nang kurayot ang maayo ang panet. Usa ka wati naman lang siguro gani ang wa makapirma ani. Ay! Kailas mo yan ni mo mga istorya na. Mas gwapa pa bang gani ko ni mo og data. Unsay ko pa? Unsay dato? Tinuod na, nay. Dato kay ni siya. Ha? Og daghan pa jud kay mga kabtangan. Nagplano man gani ni siya nga hatagan kag hawsan lat. Mao pa di ay? Oo, unta. Pero dili na lang nako idayon. Ikaw manggod, nay. Judgmental manggod kay ka. Tanawa, nang luod na hinon siya. Ikaw man pod god? Wa man pod ka dayon magistorya nga dato din na siya? Ay, wa man pud ka nang utana. Paghilaw mo duha. Kining ga. Pasayloan na lang na si nanay, ha? Bitaw iya. Anak. Ay kong tao kag anak kay di ta kay inahan. Pwe, Ima mo kung giludaan. Nganong giludan man nimo si nanay, ga? kay ano man, mulaban ka ng imong inahan. Tanawa na ano, napilog kalagpot niya ang imong postiso. Kay Ilo, bayain taon na ani. Asagod ka kakitag bulawan nga dili ilaw. Bulawan na ini. Abi man gud ako keke. Kesim kagaral. Nanay po, oy. Ari na, ibalik na nako. Ha, kabaho, bayang laway ani. Dira oh. Tuod ga. Ano sa man dito ang atong kasal? Way kasal nga mahita pa. Ha? Ngano man ga? Nga, doon na naman nahitabo na to. Ay da, kalimte to ay. Unsa ko'y kalimtan? Mura raman sa dugway nahitabo na to ba? Kay gamay raman kay kagbunal. Mga lukot ka da o gamay pa. Bitaw, ngano na nga lukot man og gamay pa. Nalukot na ni daan oy, tunga si kunod.